Uy, naa na siya. Asya gyud ay ugap. Nagpapaha gyud niya. Ako siyang pakuratan. Grace! Uy! Ay! Sali ka? Hani, mapahot biya ta ha? Ano yun? Na to nga. Sige ka. Uy, nakakita dire. Tarong ba? May kauban mo. Nakay ka ba? Ako ganino. Niid-niid ko dito. Nya. Ay, dito dire ki. Dili kay tao makinig di sa akin. Ako ko Andre. Tago ka ba? Tago ta. Awan mo kayo. Ya. Kumusta man imong mama dito? Okay ra kayo. Apa nimo? Ikaw po. Ikaw? Ganyan ka dire pinaabot. Tama pa po. Ikaw? Ganun ang baklay? Ganyan ra ko dire ng baklay-baklay no. Ngita ko si mama. Nangita ka sa ko ha? Oo. Siyempre. Nangita mo po sa mo. Uy, pre. Ano? Amo? Kita kag babae dire. Ay, oh, pre. Dili mo to padulong, pre, oh. Ano man, day? Ano man, pre? Kapila na gyud sa ko anak akong asawa ba. Uy, kita na mo. Ano siya na daw siya appointment ron sa opisina kay mag-abot sila ato iyang ka-call sa ni katong kasabot sa online business, mga lipstick, mga shampoo, mga sabon. Wa pa man. Pantog, Kaya ang pre. iyang mga kauban nanguli na. Basta dagan-dagan niya, pre. Murag na giapas mga oras, pre, mga kuan. Kakita na murag na kakita. Tingali to, pre, ba? Ako, pre, kabalo ko asa siya padulong. Kay niagi mo to ako nangahoy ko ganina dire. Yan, nagdali-dali. Wa siya kauban pre. Wala, murag dudan ako, murag sa nasunahan tong kakita niya. Patay na si Pirang inday ni ron. Kamo ni, pre. Asawa nito ni mo, pre? Tawagin na, tawagin. Tulog anak nimo. Ikay salig anang bayhan na yun. Ay, pre, ubanan na ka, pre. Ano ko picture? Tara. Ano niya? Kapag ay nakasunod ni mo dire. Wala man sila. Tanaw man ko. Kasi wala man, iklaro man. Wala ang ganino. Na, nakasunod o wala? Wala oy. Naay mong Okay, bana ha? lingi ganyan dito. Ano ka? Asa man imong bana? Ano ba na? Nakabalita ba ako, ngaminyo na ka? Ang bulag mi eh. Anong una kay mo, di maayo eh. Dugay ka nang kami na ang kabalaw na ka. Prag mo una lang tingali ko guro kay delikado ning una ni. Ayo oy. Dili ka sabot-sabot. Basig na maabot og basig Wala wala. na ganino, bulag na ganino, bulag na ganino. Gani, basig bulag na mo ba niya siya nahigog mapahingod. Basig nangina. Wala siya at least, as in, kan ba at least bulag na mi, wala na siya karapatan sa kuha. Sige, wa man gid kay may tabo sa ko ah. Wala eh. Oh, sige, dili lang ko. Dili na. Wala ta. Maglingkod ta dire. Sige. Sa pre. Sino ni masa ka? Dire agi. Pre, mo na yung usawa? Mo na pre. Kamay naog na to, pre. Liputi ninyo daan din, liputi. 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 Dito to, pre. Budala to lang ko ni. Diri ka dong, diri ka. Budala sa Ah, liputi sa ninyo, isa-isa bis liputi. Dito Ako na po. Asa mo diri ko? Nya. Sure, di ka nga diri rata? Dili lang kita managa yun. Kaya kidagana na to. Wala man kayo mong Wala niya. bati man po kayo imong kwan. Ay, imong nauyab. Uyab to nimo, bana nimo. Wala na ko no. Bati abot ato. Dugay ra man kami nagbulag ko. Gani, may nagyon niya imong gibulagan. Okay, ikaw kung ipuli no. Liputi ninyo, pre. Dito ka, dito ang isa. Dito ka kay. Oy. Ganina ra kasi kigpangita nimo ba? Ay mo na, pre. Abo gyud. Kinsa ni? Grace. Di ba nagtapad mo ganina? Ingon siya, wala na daw mo. Ikaw pre, ano ikuan yung plano mo sa akong asawa? Wala naman daw mo. Ikaw po, anong kuan man ka, kanang kaigat ni mo.
ako ra jud mag-shoutout ron kay si brother pating luyaha jud. So ako ra mag-shoutout ron, shoutout to sila kuan. Shoutout kay Elayang og kang Roldan Gonzaga, shoutout nimo diha og kang Jimar Herbalingo, shoutout nimo Lods, og kang Nanti TV, shoutout og kang Kuya Jubel TV, shoutout nimo Marlon Sin Canoy, shoutout nimo diha. Og kang Ian Sinyas, shoutout nimo. Og shoutout kay Mario Sumantra og kang Benjamin Iranjo, shoutout nimo da Lods. Og kang Kanituan Warrior sino siya? Game Paul, shoutout nimo. Og kang Migs Calago, shoutout. Kang Arnel Apuya, shoutout. Shoutout kay Yurikit Jamis dia, shoutout nimo. Vincent Insindincia, shoutout. Og kang Wilmar Ligaspina, shoutout mo Lods. Og kang Edwin Batawan, shoutout. Og kang Brian Ponte, shoutout. Edwin Batawan, shoutout. Kay Bernardo Dungkoy, shoutout. Og kang Joseph Palish Aguilo, shoutout mo Lods. Shoutout kay LC Isabilis Vlog, shoutout. Kang Bernard kang Anasir Rupino, shoutout nimo diha. Og kang shoutout kay Jim Paul Balinggit, shoutout nimo diha. Shoutout kay Miguel Soco, shoutout nimo. Og kang Litzer Cola, shoutout. Shoutout kay Jimar Herbalingo, shoutout nimo diha. Og kang Ariel Guapo, shoutout. Kay Rizalde Pareha. Og kang Arnel Donaire, shoutout. Og kay Rapi shoutout nimo diha. Og kay Justin Rivera, shoutout. Og kang Nathaniel Unyas, shoutout nimo. Og kang Rafael Castillo Jr., shoutout. Kay Marjorie Antoque, shoutout. Kay Jaime Sarsuelo, shoutout nimo diha. Og kang Edwin Giling, shoutout nimo. Kay Christine Pernita, kay Charmaine Ayaw, kang James Tanoria, shoutout nimo daw. Og salamat ay kay sa pagtanaw sa mong video guys. Og paki-subscribe sa mong YouTube channel Mr. Atang and paki-follow sa mong page Mr. Atang. And kato lang guys, thank you. Signing off.